si Teacher Deb. Hello mga bata! Magtuon kita sa litrang O. Yang tingog O. Litrang O. Yang tingog O. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa O. Oblong, okra, orange, oven, ostrich, mga buluhaton. Ibutang ang star sa sulod sa kahon nga dunay hulagway nga nagsugod sa O. Sunod, butangi og linya gikan sa litrang O ngadto sa hulagway nga nagsugod sa tingog nga O. Sunod, ikahon ang mga litra nga ana ay tingog nga O. Hali mga bata, magbasa na ta. O. S. Os. M. O. Mo. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba. Mo. So. Os. Om. Mga pulong. Aso. Susa. Amo. Oso. Momo.
pulungan, or phrase. Ang aso. Simo. Hugpulong or sentence. Ang oso sa amo ni Susa naa kang simo. Karon mga bata, mag-story na ta. Ang uluhan sa atong story, ang amo ana ay oso. Si Simo ang amo ni Miso. Siya ana ay oso. Ang oso naadapit sa aso. Mga pangutana. Kinsa ang amo ni Miso? Unsa man ang alaga sa iyang amo? Asa dapit ang oso? Kung ikaw si Miso, ibutang mo ba siya dapit sa aso? Ngano man? Sunod mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang O. Ipadayon ang pagsulat sa litrang O sa bakanting linya. Daghang salamat! Bye!